Ang sakramento sa pagdihog sa masakiton. Diha sa Katesismo sa Katolikong Simbahan kung CCC. Doon na ba yan nasakit diha kaninyo? Tawga ang mga pari sa simbahan og mag-ampo sila alang sa masakiton. Dihugan sa lanat sa ngalan si Ginoo, og ang pag-ampo magluwas sa masakiton, og ang Ginoo mag-ayo kaniya, og kung nakasala siya, mapasaylo kini. Santiago, Kapitulo 5, versikulo 14 hangtod 15. Ang sakramento sa pagdihog sa masakiton, dunay tumong sa paghatag og usa ka linaing grasya diha sa Kristohanong kasinatian sa makalisud sulod sa kahimtang sa grabing balatian o katigulangon. Ang hustong panahon sa pagdawat nining balaang pagdihog mao ang higayon, din ang magtutuo ana sa kahimtang sa kamatayon tungod sa balatian o katigulangon. Matag higayon nga mahiagom ang usa ka Kristohanon sa grabing balatian. Mamahimo siyang modawat sa pagdihog sa masakiton, ug human nga nadihugan na siya, madawat gihapon niya kini sa higayon nga mosamot ang iyang balatian. Ang mga pari lamang, kaparian o kaobispuhan, ang makasaulog sa sakramento sa pagdihog sa masakiton, pinaagi sa santos nga lana nga gipanalanginan sa obispo og kon gikinahanglan pinaagi mismo sa nagsaulog nga pari. Ang kasulugan sa pagdihog sa masakiton naglangkob sa pagdihog sa agtang og makamot sa masakiton, sa Roman ritual o sa bangbahin sa lawas sa Eastern ritual. Ang pagdihog nga giubanan sa liturhikanhong pag-ampo sa pari nga nangamuyo alang sa espesyal nga grasya nining sakramento. Ang espesyal nga grasya sa sakramento sa dihog sa masakiton nagbato ni ini mga mosunod nga epekto. Una, ang paghiusa sa masakiton ngadto sa kasakit ni Kristo alang siyang kaayo o ngadto sa tibok kalibutan. Ikaduha, ang kalig-on, kalinaw o kaisog sa paglahutay diha sa Kristohanong kinaiya sa mga pag-antos sa balatian o sa katigulangon. Ikatulo, ang kapasayloan sa mga sala kung wala kini makabot sa masakiton diya sa sakramento sa kumpisal. Ikaapat, ang paghiuli ngadto sa maayong panglawas kung kinihaom nga kaluwasan sa iyang kalag. Og ang ikalima, ang pagpangandam alang sa paghalin ngadto sa kinabuhing dayon. Atong tan-awon ang sakramento sa pagdihog sa masakiton diya sa compendium sa Catechism of the Catholic Church. Unsay pagtan-aw sa sala diha sa daang kasabutan. Sa daang kasabutan na sinati ang balatian isip usa ka timaan sa kahuyang o sa samang higayon na sabtan isip misteryosong higot sa sala. Gitagna sa mga propita nga pwedeng ang balatian dunay usay usa ka makatubos nga bili alang sa kaglingong sala o katong sala sa uban. Labot pa ang balatian gitugyan sa presensya sa Dios kinsa gihangyo sa mga tao ang kaayuhan. Ang kaluoy ni Jesus ngadto sa masakiton o iyang daghang pag-ayo sa mga masakiton usa ka tin-awng timaan nga uban kaniya miabot na ang gingharian sa Dios og sa ato pa kadaugan batok sa sala, batok sa pag-antos og batok sa kamatayon gihatagan yag bag-ong kahulugan ang atong pag-antos og kon may usa uban sa iyang pag-antos mamahimong usa ka pamaagi sa paglimpyo o kaluwasan alang kanato o sa uban. Sa pagdawat sa sugo gikan sa Ginoo sa pag-ayo sa masakiton, naningkamot ang simbahan sa paghimo o pag-atiman sa masakiton o pag-uban nila diha sa iyang pag-ampo sa panabang. Labaw sa tanan, nagbaton ang simbahan og usa ka sakramento nga bililhong gipunting alang sa kaayuhan sa masakiton. Gimugna ni Kristo kini maong sakramento o gipamatud-an ni Santiago. May nasakit ba diha kaninyo? Ipatawag ang mga pari sa simbahan o tuguti silang mag-ampo kaniya. Magdihog kaniya sa lana sa ngalan sa Ginoo. Santiago, Kapitulo 5, versikulo 14 hangtod 25. Bisag kinsa nga sakop sa magtutuo, makadawat dining maong sakramento samtang anana siya sa peligro sa kamatayon tungod sa sakit o sa katigulangon. Ang nakadawat na niining maong sakramento, mahimong magbalik-balik budawat niini
kung nagkagrabi ang ilang balatian o may grabing sakit ang miabot kanila. Kung posible, ang pagsaulog din maong sakramento maunhan sa tinagsang pagkumpisal alang sa masakiton. Mahimong salugon lamang kining maong sakramento sa mga bispo o mga pari. Naglangkob ang kasulugan nining sakramento ilabi na sa pagdihog sa lana nga gipanalanginan sa obispo. Ang pagdihog himuon sa agtang o sa makamot sa masakiton. Sa ruman nga rito, nga giubanan sa pag-ampo sa pari nga naghangyo sa espesyal nga grasya nining sakramento. Naghatag kining sakramento og usa ka espesyal nga grasya nga nagiusa sa masakiton nga mas mahaduol sa pasyon ni Kristo sa iyang kaayo og kaayuhan sa tibok simbahan. Naghatag kini og kahupayan, kalinaw, kaisog og bisan pasaylo sa mga sala kung ang masakiton wala makakumpisal. Usahay kung pagbuot sa Dios magdala kining sakramento og pag-uli ngadto sa maayong panglawas sa bisan unsang sitwasyon mag-andam ang pagdihog sa masakiton alang sa usa ka panaw ngadto sa balay samahan. Unsa ang viaticum? Ang viaticum mao ang santos nga Eucharistia nga gidawat ni adtong hapit na mubiya nining kalibutana og nag-andam sa panaw ngadto sa kanabihing dayon. Ang pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo nga namatay ug nabanhaw gikan sa minatay nga gidawat sa higayon sa pagbiya nining kalibutana ngadto sa mahan mao ang liso sa kanabihing dayon og sa gahom sa pagkabanhaw. Unsa man ang sakramento sa paghilog sa masakiton? Ang paghilog sa masakiton mao ang sakramento nga pinaagi sa pagpandong sa mga kamot, pag-ampo diha sa pagtuo o sa pagdihog sa balaang lana, naghatag sa masakiton sa makaayong grasya ni Kristo sa gahom sa Espiritu Santo. Unsa man ang bunga sa sakramento sa paghilog? Pinagi sa grasya sa sakramento ang tibok tao mamaayo. Ang pagsalig sa Dios mapalig-on o kahatagag kusog sa pagbuntog sa mga tentasyon sa dautan o sa kabalakas sa kamatayon. Ang paghiuli sa may panglawas usay metabo kung kini makatabang sa kaluwasan sa masakiton. Unsa may kaliinan sa pag-ayo o pagtambal? Ang pagtambal sagad nagpunting sa tinguha sa medisina sa pagtangtang sa sakit o depekto. Ang pag-ayo nagpunting sa bug-os nga pag-atiman, holistic care, nga naglakip sa lawas, utok o kalag sa taong masakiton. Sagad ang taong nag-anto sa sakit nga dili nakatambalan, incurable sa medisina, mamaayo gihapon diya sa lawom og personal nga kahulugan. Ang usa ka sakit dili sagad may kadugtungan sa usa ka sala. Ang Dios dili mapanimaslon nga magsisilot. Apan ang sakit mao ang usa ka ilhanan sa lawom mas malangkubong espirituhanong kadaot dinhi sa kalibutan. Unsa man ang Kristiyanong panlantaw bahin sa sakit? Ang Kristiyano gituluan sa una, pagtan-aw sa sakit isip timaan sa malupigong presensya sa dautan dinhi sa kalibutan. Ikaduha, pakigbisog batok sa tanang sakit og pag-amping sa mayong panglawas. Og ang ikatulo, pag-ila sa panginahanglan sa masakiton sa espesyal nga tabang nga kahupayan gikan sa banay, sa katalingban og sa grasya sa Dios. Si Kristo mitugyan siyang kaugalingong pag-alagad sa pag-ayo sa masakiton og maluyahon ngadto sa iyang mga apostolis og sa simbahan. Busa si Santiago misulat, may nasakit ba kaninyo? Ipatawag ang mga pari sa simbahan aron mag-ampo alang kaniya. Magdihog kanilaglana sa ngalan si Ginoo. Kining maong pag-ampo nga gibungat sa pagtuo makaayo sa masakiton og ang Ginoo mag-uli kaniya sa maayong panglawas. Santiago Kapitulo 5 versikulo 14. Giunsa man pagbag-o sa sakramento sa paghilog? Ang pagbag-o nining sakramentuha naglakip sa una, pag-usab siyang tumuong ngadto sa masakiton, dili sa himalatyon og busa giusab ang ngalang paghilog sa masakiton, puli sa daang ngalan nga extreme unction kun pagdihog sa himalatyon. Ikaduha, pagsalmot sa pag-ampo sa pagtuo, din ang katilingban nga representahan sa pari, banay, higala og silingan, ang tanan mag-ampo alang ni adtong pagadihugan. Og ang ikatulo,
pagpunting ngadto kang Kristo isip ang mag-ayo, kinsa nagbag-o sa kulugan sa katuyuan sa magianto sa masagiton ngadto sa pagpaambit siyang misyon buhat sa pangpangluwas. Unsa ba kining santos nga biatiko? Ang santos nga viaticum o uban kanimo sa panaw mao ang Eucharistia nga ihatag si malatyon nga Kristiyano. Masilakong naguglagway kini kang Kristo nga nag-agak og uban sa Kristiyano ngadto sa bangkiti sa langit.